Yo, what's up mga gaon? Wow! For today's video, mga gaon, musuway din tag sinugdan sa danasan. Yes! Salamat dahil sa nag-invite, Venus and Rek Rosal. Yes! Wow! Uhahay! Mga gaon, unsa pa may tutugayan? Adto na ta! Yes! Wala, grabe yun! Gibarug-barugan! Wala! Gana! Mga gaon, nakaabot na kita ang danasan na mga gaon. Yes! Buta tara, sugbas na gano'n. Pay-pay! Pay-pay! Sugbas na pay-pay. Mga gaon. Pinakakitisay sa danasan danaw. Pinakagahi sa Isla Verde. Pinakata sa gutong. Tayo sukad po kami sila na si gutong. Mga gaon, magalang-halang na ita. Kamerang manok at ang daganong sili. Kah, wah, senang kah bang mulupad na. Kau macam mana? Hindi ka. Apa yung kahiwan? Takang nag... Bukan kayo, kalau kau lupa na. Agaw, mag-cooking sila ko, biribol. Sunod ko kumatin, ang lamas ilunod. Ang lamas, diara. Ato ito na ito mga gaon. Sunod mga gaon, ang luyang kinupong. Pwede kalimutan mo, matika ito. Starlight. Sunod ko kumatin, ang vitamin si ilunod. Ang vitamin sa mga gwapo, diara. Ato ito na ito mga gaon. Magmahayat na guys kahari mga gaon. Sunod ko kumatin ang manok ilunod. Ang chicken at tinagol, diara. Chicken. Ato ito na ito mga gaon. Sunod ko kumatin pang palasa ilunod. Kompleto ricados. Ato ito na ito mga gaon. Sunod ko kumatin ang patisog ang suka ilunod. Ang patisog suka ang paut, diara. Dileto kayo mga gaon, sikreto sa mga gwapo. Mga gaon, eating na. Singrik na. Okay na po gano? Alam. Dali na mo, doon mo, dali. Dam! Kamu dam! Katabahan ka na. Basig, sinog ba lang, di makinahan ka ng halang-halang. Halang ka sa ana. Halang gid. Halang gid ang halang-halang. Halang din na, halang. Halang magina siya, halang gina. Halang na siya, halang. Tapos mo gina din. Dawan nito. No. Yugin. Kamot na ilang sausawan, no? Tara ni nakilak ito. Dam, Brad. Kaya ra halang-halang, Brad. Budak man. Sapugan. Lami, lami. Siya mo na ko. Kau na, Brad. Tuh mana? Laway. Ito lang. Pura nung kakirong buwag niya. Nuktok na hangin na. Ano ko ba yung kono? King, pari ko na kamay dali, King. Kano? Ano intro? Okay. Bos, ka bos. Usapaw. Ayaw na. Soon, amanghod na. Di nakabuntagan mga gaon. Mamaw lagi mong down lagi bos. Laban na para. Babae, soon. Ayay. Nungitay ko na mo, be. Manumbag ng kalitron. Ako di maglayo eh. Hindi na wala butik yun. Laway. Naamang ni si Troy day. Agad? Naputol nila. Hindi na butik mo. Ano boss, napapanay pulso. Boy, baka daw. Okay ra? Okay na. All good, sama. All good. Man, doon na mo na. Daghan yung ipahilak diri danasan niya. Naghilak pa ganyan mo tapad na kono. Noon sa naman kaya. Anga. Pasagkat-sagkat atong ikalit na tagsagit. Di po, naghilak natin. Mura kog mamatay magsakay pero asya sa dihilak sa das. Nahilak na. Ano, natuog na makada ang kaon.
Lain na yang kahang init. Init ang yang inubabil. Kuhanin niya, kuhanin po para pupunta pa saan ba? Para pohon lang. Ato is kabitsyon. Duha ka mo, kapon. Ngani lang. Susan niya po na itong ngani, no? Bigyan pa ng murot eh. Pal! Mo sa ito nga na lambusan, ano to? Bugan na bugan. Pugan. Augan. Dapugan. Dapog ba? Dapog. Proba na eh. Kanang bayang. Ngayon kami dire. Kayabas mo. Mga gaon, narito sa sinugdan danasan Danau. Sugod na o ganang ano, tukar-tukar. Nabi din magkakita. Bus. Ala, kisdom. Kisdom. Grabe kisdom. Samot! Duab! Ulang ka. Uy, pulang! Nag-amping taon din ha. Sana all. Let's go, Anita!
Let's go, sabay-sabay nagsayaw niya! Yes, come on, pakita ko tuwad-tuwad na sayaw sa tagadanasan na hali. May kasulting itaas inyong DL. Let's go! Itaas Amaraat Burting Mabuha Pirmi Majod silang abunda Pagkanag-kicks mga gata Si Bobo Mura si Bibiana Itaas ang kamay Iwagalay Itaas ang kamay Kus gagamay Itaas ang kamay Iwagalay Itaas ang kamay Iwagalay Ay, asa na itong mga tao na sa kanya taga Purok 3 mga Purok 3 mag-ingay I got this girl, she don't go to school.
I got this girl, she don't go to work because she twerk, cause she twerk, cause she twerk, twerk, twerk. Turn up, bitch. I got this girl.